Bayad na taon. Nicole! Uy. Nicole! Naara na ka diha? Ay day, ay saba nga diri ko padulong. La, unsa dito siya? Ako kasabot niya. Day, wala ka kitang babae diri nag-agi? Babae, na wala, wala oy. Wala ko kita. Pagtarong day ba? Klaro kasi mong naong nga naa. Pero basig naa, ukda. Awa lagi? Ay klaro. Dili ko matago. Di man jud unta ko magtago-tago ba kung nalang jud ko pangbayad sa akong utang. Asa jud ka ning bayhana ni ba? Kanihara kong pinangita aning bayhana ning mubayad bag utang o dili? Dagandaganan jud ko. Kadtong bayhana to. Sure ko ato. Itago gyud to. Nicole? Nicole? Bayad na taon. Nicole? Bayarin na taon nimong utang. Maluoy ka. Patay nasa akong duol. Patay jud ko ani ron. Unta di na mo sulod diri ah. Nicole? Asa ka? Nakita na. Maningil raman dug ko. Maningil. Kabalo na ko nimo, mangdumog ka. Nicole? Asa naman taon ka? Ay salamat. Murag nilakaw na. Nicole? Nicole! Nicole! Uy, wala man. Asa ka tong bayhana ba? Nicole! Bayad na! Nicole! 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 Naara na ka diha? Patay. Patay, gigukod ko. Patay, daganan ko ay. Anong daganan ako? Hunong ka, hunong ka. Maningil ka ba kung utang? Ano maglagandagan man ka? Nicole, hunong ka. Hunong, Nicole ba? Ano mong bukat? Hunong ka. Nalipaw na kasi. Bayarin na kong utang ka. Nicole! Eh, wala na itang kinsay maunag kalipog na to. Karon, kay naapsa nagyuta ka. Unsa man? Plano nimo? Ubayad kasi mong utang o imo kong dagandaganan? Sumala ha? Pagpangutang nimo wa ko nimo gigukod-gukod, wa ta nagdagandagan. Pagpangutang nimo gihatagan ta kadayon kay nanginahanglan ka. Karon nga maningil ko, imo kong patuyok-tuyok ko na ning sagingan og di ta magtuyok-tuyok kaning sagingan og wa ka nalipong, di ta ka maapsan. So karon, bayari ko sa imong utang. Nicole, bayari na gyud ko kay nalipong na ko sige dagandagan og tuyok-tuyok aning sagingan diri. Kuan sa imuha. Bayari ko bi. Wa pa lagi koy kwarta, wala lagi koy kwarta ron ba? Ay, walay kwarta. Sabi daw bi. Para may balik na ko. Wala, wala lagi koy kwarta. Oh. Unsa man ay ning wa kay kwarta oh? Oh, kadaghan nimo kwarta nganong di pa man gyud ka mobayad nako, imo pa man gyud kung padagandaga. Daganon aning bagnutan mao pay wa tay ligo. Magsige tag pagukdon-gukdon kabalong nanginahanglan tag kwarta. Mangutang gani, mo bayad og tarong, di man kay dagdagandaganan ta kapag pangutang nimo paghiram sa kog kwarta. Gamiton pa man ko na te. Daw be, yapon ko ning kwarta og tama pa ni makabayad sa imong utang. 1 2 3 5 3 1 3. Oh, sakto 3 1 3. Plus na pay 50. Kaning 50 ha. Bayad na lang ninimo sa kuha sa pagpagukod-gukod nimo aning bagnutan diri. Mapay muna muna, gikuha pa.